may buntag may tuming hapon ninyo dira tanan mga bayot kung asa man mo nahimutang karong adlaw may paglantaw sa akong video. Ay niyo napansinan ako ang buhok mga bayot kay mutindog pud siya apil gitugnaw. Gumikan sa amo ang weather dinhi mga bayot nga winter na gyud karong panahona kay di na gyud mo dala og jacket ni mga bayot kinahanglan na taning mukupot. So mga bayot, gawas sa hintindog na ako ang mga balhibo kay pagbata na ko gikan ko naligo perteng tugnawa mga bayot hasta puning ako ang bangs mga bayot mo apilog tindog na din akong binhi diri. Si hi ba? Hi. You see how are you? You see kumusta? You see kumusta? Di gid daw nagpabiya ning binhi ah. Garantaw mig salida while nagluto ko sa iya ang kalanon pamahaw mga bayot. Gilutoan na nako sa sabaw nga karning manok mga bayot, gisagulan ako broccoli, upo, kalabasa, dayon gibutangan ako gamayng pasta. Mura ni ako ang ipahamal karong adlaw niya. Murag karong adlaw mga bayot makagawa sa Celestina kay sigon pa sa ako ang kapika sa ilong. Palitan daw niya jacket si Karina. Unya palitan po ko niya pangtapak sa ako ang kuan ba? Sa akong kumingking kay bugnaw kayo. Kaning medyasa mga bayot. Nipis kayo na siya. Kinahanglan na siya og medyas nga pareha atong kuan ba kukos kabayo nga bisan pag ilakaw nimo og kasadag pulo ka kilometro di na masakitan. Ako na lang ning gunitan ning ako ang lambungay diri mga bayot kay mutabon sa ako ang lapad kaing pagkaagtang. So gipakaon na ako ning pamahaw ni ako ang binhi mga bayot mo na ni ako ang niluto. Naay pasta, broccoli, then usa ka hiwang karning manok, pako na siya, then kalabasa. Then akong giraspa ang carrots ang potato mga bayot para di na mag-usap-usap si Karina diretso ng tulon ba. Pagkanon sa nako ni dire. Tawa, ang unang gikuha ang pasta. Pero humita na ko siya mga bayot kay ako ra siyang pasagdaan. Gadaghan ang dula. Gamay ra ang kuan, paslak sa baba. Bawa pa ni si Karina mga bayot kani ako ang mga kagupa diri dili kay hilig og sabaw-sabaw ba. Pero si Karina basta sabaw-sabaw gani mga bayot kanang magtula-tula ko. Ug isda mukaon pud siya dan ganahan siya og kanang luto gyud rice ba. Mo na iyang ganahan. Dili na siya ganahan mukaon og pan. Di na siya mukaon og pan. Gawas og tamis nga pan mga bayot mukaon na siya pero pan gani nga asin reg timpla. Di ay. Iyang ipanghagbong. Munang nakaingan kog Pinay gyud gaday. Kay nawong pa lang nimudaan, ilong pa lang nimudaan. Pinay na Pinay gyud. Di lang ta maghisgot sa imong color kay di gyud. Layo ra kay tinuo sa imong inahan. So pagkanon sa nako ni mga bayot ha. So karon mga bayot, kahinomdom ko aning gipalitan dai kog bungon sa kuang kapika sa ilong. Kaning bungon na bisag wa mo nang utana made in China. Kay kani protasa wa magyud sa ako ang planetang napuy-an karong panahon na. Mao nang sa laing lugar na lang sila nangumpra ni, dayon gipatug pa dire. Kaning protasa mga bayot, master kay kuan nimo palot. Kay kani atong tuig 1960s, akong mga apuhan na ay punuan aning protasa. Mao nang maskin pagpiyungan ako ning pagpaluta, kaaya kayo ni Celestina. Kay mamunotay biya punig lobi ning inyong silingan kani adto pa. Mao nang sisiw ra kay nako ni karona. Sigon pa sa mga katigulangan, kung magpalot kuno ka og buongon, dili kuno samaran. Kay aron dili kuno mapait. Ambot pag unsa ka tinuon ng istorya ha. Kay istorya-istorya raman po na sa mga katigulangan kaniadto pa. Susundo na lang po nato og unsay ilang mga tinuhuan kaniadto. So ato na lang nang tumano ng ilang istorya para lami ato ang pagkaon ani unya. So wala pa nakahibalo din ha. Kani inyong silingan din he. Maayo kaayo mo himulbol og manok. Mo nang pati ang bungon. Himulbulan tanig maayo. Aron sisiro kayo pagkuha sa unod unya. Kani inyong silingan dire dili lang trabaho sa bukid mo nahibawan. Pati pagsayaw maayo na pug kayo ni siya daan. Pero ay lang partneri og laki kay mo padaplin gyud ni. Unya kabahin og pagbuak maayo kay ko. Kay mamuakay pud kog lubi kaniadto. Tanang pangbukid nga mga trabahoon. Suwito og kaya kay si Celestina na. Kaning bungo na mga bayot pag abri nako. Feel nako tubigon. Kay dagko gyud kayo taon siya og luso. Susugdan na nato nig tilaw din he mukuha tagamay diri mga bayot dayon atong ihaom diri sa atong kababaan. Unya usap-usapon, tagamtamon, dayon hunahunaon, humantonlon. O diba naka thumbs up gyud si Celestina? Hoy mga bayot kaning bungon basta way asin wa gyud lami. Para ra pud nako ha. So aron 100% kini siyang lami mga bayot ato ning budburan diri og asin. Kaning asina day nga akong gigamit iodized salt. So kaduhang tilaw
Bitaw na nako ni mga bayot kinahanglang lingkuran na to ni diri aron maayo nga to ang pagkaon. While nagkaon day ko mga bayot ako ang ugangan galuto aning kalanona. Biskwit ang pangalan ani nila. Unya gisugo ko niyang ako kunoy pa sliceon. Kaya ko may gahiwa ginaani na lang nako pagporma. Gipang patungan din aniyag apple sa ibabaw. While busy ko sa akong kinabuhi sa kusina, busy po niya ako ang binhi diri panghalayhay. Kung sa Pilipinas, kawayan, nylon, PC mo igakod sa kalubihan aron mahimog halayhayan. Diri mga bayot among halayhayan puthaw. Unya kaning mga halayhayan nako diri murtogo kayo. Murag kontra gusto mo trabaho. Pero kaning iyang gibuhat dula-dula ra. Siguro aron malingaw pud siya. So nakasulod na gyud mi diri sa shop mga bayot no. Ipakita na ko ninyo og unsay ilang gipang display diring shop. Tanang mga item diri mga bayot made in Turkey. Sama sa sapatos, sandal, jacket, karsones, blouse ug mga dress, gikan gini siya tanan og Turkey. Diri din ako to napalitong ako ang sportswear. Kay sigon pa sa kuang kapika sa ilong, patsada ko nonig mga tila. Bugat-bugat yun sa bulsa ang presyo mga bayot. Labi na nako kay wa ko'y trabaho. Pero ang quality sa sanina, worth it pud kaayo. Mga bayot, jacket man ang tamong gianhi dinhi og sapatos. Hinuong dress mo gitudlo ni Karina. Nahibuong ko aning bata. Nga wa man untay birthday kasal nga amo ang tambungan. Ug nganong kanimo iyang napili murag karong panahon na mga bayot mabudol na pud mi ani niya. Sa padulong may karon sa shop mga bayot nga palitanan og sapatos nga pang winter ba. So madto mi kanang shop ang among adtuan tanang mga stock or tanang mga item made in China. So madto ta nang shop mga bayot. Kani shop diri ko magpalitan og mga sapatos, sanila, sandal kay ganahan ko sa mga design niya ba. Unya adol ra pud ni sa muang panimalay. Di na kinahanglan sakyan og kariton kay mahay kramang gyud pud tawon. Kani ding shop mga bayot ang ilang mga baligya sari-sari pod. Mga butas nga taman sa hita, mga jacket nga apil ang imuang alimpolo dili mapanuhutan og kaning mga sapatos nga pwede magamit ni mugmananggian. Pagsulod na mo diri sa shop mga bayot ubay-ubay og tawo. Mao nang mga tiil usa lang nila mo akong ipakita ninyo. Kaning tindahan na mga bayot kompleto og baligya sama aning malita, wallet og shoulder bag. Unya napigid sila pangtabon sa dunggan, pangtapak sa lapalapa nga nagkaraiya. Naadri tanan ang galamiton og mananggian pero nalipong na lang kog tuyok-tuyok wag gyud ko kitag sako. So pauli na mi mga bayot. Nakapalit namin sa mo ang pakay dito sa shop. Gadali-dali mi taon mga bayot kay si Karina sigig panghagbong anang gipang display. Unya murag gigutom siguro ni kanang gatas dito. Mo nang Dre, gabaklay na po may padulong namin sa ang panimalay doon lang kaigmi sa balay. Pero kung ka nga to sa pikas kalyehin agi kay nang hukla sa iya ang nilabhan. Kay gibutang niya dito sa pikas kalye mga bayot kay wanay kahalayan diri sa mo ang kilid. Napuno og halayhay nako mga bayot. So mga bayot diri na ako tapuso na kuha si Chiboriti karong alawa. Salamat sa iyong paglantawan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.